Usa sa tiyan ko ito si Pedro. Hello, hello, hello. Loy. Ge, Mateo gyapon ta. Ha? Ready? Unsay mabasa sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18? 1, 2, 3, open! This is size. 18. Usa sa tiyan ko ito si Pedro og ibabaw niini tukoran ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili dayon makabot niini. Sayang nga kayo, wala na. Ah, dungan na ta sila basa. Mali po dang nakuan sa isa. Okay. Good. Good setting, lapas. Nalapas.